Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatong paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga, pagadumalahon kini sa inyong higala, Brother Live Claves. So sa gihapon mga higala, nagbinugtong taron dinhi sa ato nga programa, pero nagapanghinaot nga naamo karon magapakig-uban nining atong tulumanon sa kini ang maayong balita nga pwede na mo mga higala nga makapadangat og mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon, no? Pwede mong mo-text diri sa atong number. So ayalon sa mo og text dito kang Brother John tungod kay wala siya dinhi or dili nato siya ikauban mga higala, no? Tungod kay wala siya dinhi sa ato nga tulumanon. So dili lang i-diretso og send sa number ni Brother Live Claves, no? Dili lang i-send kay aron ato nga mabasa ang inyong mensahe. Ang akong number 0926-8869-758. Akong sublion mga higala 0926-8869-758. Okay, pwede na mong makasend o mga mensahe kay karong taod-taod atong basahon ang inyong mga messages or pwede arimo mo send higala og mensahe sa ato nga account, no, sa atong official account dinhi ang DYCM Bugo Adventist. Aron atong mabasa ang inyong mga mensahe, mga birthday greetings ba, mga anniversaries ba, or mga success in life ba. So ato nang dawaton higala aron mapadangat ninyo na ngadto sa inyong mga suod o maminahal sa kinabuhi. Okay, sa pagpadayon sunahan, maminaw ko sa ta og awit mga higala. Ni ini
Okay, makahimo mo higala sa pag-send no og mga messages kay karon taon-taon atong basahon ang inyong mga importanteng mga messages aron padamat higala ngadto sa inyong mga friend o mga minahal sa kinabuhi. So palihog lang no ayaw sa mo og text ngadto ka Brother John kay dili nato nabasa kay man siya din higod no dili lang i-reach kang Brother Libby ang inyong mga messages aron sa inyo na ato dayon matagad mabasa nato dinhi sa ato nga tulumanon. Kung naamoy mga importanteng pangutana labi na mga follow-up nga pangutana sa ato ng hisgutan sa labaw nga panahon, so padangat pa rin higala aron ato ng matagaan o pagtagad o matagaan nato nagkatinaw o niya mga tubag nga nagsukab sa balaan na kasulatan. Okay, nga samtang kapadayon ka, maminaw ta na mga huni sa awit mga higala nga makapadasig ka nato diya sa pag-alagad sa Ginoo.
sa langit nga puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tampuy-an, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Okay, niya na say lahi nga awit nga atong ipadungog, no? Ang mga matarong ug kauban. Okay, padayon kahigala nga to sunahano ato ning padayonon sa pagpamati ang mga mensahe nga may kalabutan sa pagpadasig sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Aron mapamalandong nato ang ato nga pagpangalagad ngadto sa Ginoo nga magdasigon gani katapusan ng adlaw nga magmalahutayon ka sa pag-alagad hangtod sa pagbalik. Kay kini may ganti sa unahan, mga mulog sa dalan maagihan, silang basta may taluwasan. Pilihan ang dalan nga masigbi,
mabahandi. Kung matukod mong palasyo, habog kaayo. Kung maimong tanang butang, hupong kapha sa kahibalo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisairan mo gayud ang mga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Hangtod hisairan mo gayud ang atong Diyos mao'y matuod nang kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Basinati mong tanan nga katawhan, kung mailhan ang tanan nga nilangangalan. Apan kung wala kanimo kaluwasan sa Ginoo, nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisairan mo gayud ang gugma nga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Hangtod hisairan mo gayud ang atong Diyos mao'y matuod nang kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Hangtod hisairan mo gayud ang gugma nga ginatanyag kanimo nga nagabawi gikan sa kasalanan. Hangtod hisairan mo gayud ang atong Diyos mao'y matuod nan kawang lamang kung si Kristo wala kanimo. Okay, good morning sa tanano, kutob sa naminaw karon sa radio o kutob sa nagtanaw karon sa ato nga live streaming mga higala, sa live broadcast din sa atong Facebook. So kamong tanan kinasing-kasing gina-welcome ining sayo sa kabuntagon sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Ginoo. So welcome ang tanan. Alang sa atong mga viewers, pwede mga higala nga mo-send mo og mga mensahe din sa atong comment section mga higala no sa Facebook aron ato nang mabasa o ni atangin niyo karong taon-taon ang pagtubag nato sa pangutana. Pwede na mo'y kahiginan higala nga mo participate kung naamoy mga dugang ikatubag, ikatampo. So ato na ikalipay higala ato nang basahon
aron makahatag mog tampo ngadto sa atong mga kahigalaan nga nagpadangat og mga pangutana dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ako gyapong sublion sa pagpahibaw nga nag-inusara taron dinhi sa studio. So wala mo palihog og text ngadto kang Brother John tungod kay wa pa siya na uli mahigala kung na uli na ba siya nganhi, pero murag dito pito sumaya kay dito magtugikan sa Negros sila. Kalagmitan ato og nakalarga to gabi karong buntag nakadunggo na gid to. Pero og nawili to sa mga hawid-hawid to pato dito mga higala, no? So diri lang dito og text kang Brother Libby aron atong mabasa matagad higala dinhi sa atong programa. Ani alang sa atong tanan nga mga followers, mga viewers nato, anya tanan nato nga mga naglantaw karon sa ato nga live, atong gina-welcome ang tanan og nagapanghinaot ko higala nga nining buntaga ma-bless tan tanan sa atong pagpaminaw karon sa mga pulong sa Ginoo. Nya palihog lang pud alang sa atong mga viewers o mga followers atong i-follow kanunay ang ato nga programa para ma-updated ta kanunay sa ato nga program dinhi sa DYCM Bugo Adventist. Nya palihog lang pod atong i-share nga sa mga friend aron mukatag ang pulong sa Ginoo sa tibuok naong sayuta tungod kay ang balahan nga kasulatan nagaingon kanato diha sa Mateo 24:14 og kining maayong balita mahitungod sa ginharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan og ipamatuod sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Tuyo sa Ginoo nga una siya mobalik ning kalibutana nga ang tibuok nga kalibutan nawalihan, napasidan-an, napahibalo sa pulong sa Ginoo. Aron per in kaso og di ta maluwas kung mabalik ang Ginoo, di na ta kabasol mga higala ngadto sa atong isikatawo. Ang ato unyang pagabasulon, ang ato nalang kaugalingon ngano nga atong gisalikway ang mga pagpasidaan kanato nga maandam unta tanihan ang adlaw. So atong isend, atong i-share mga higala ang ato nga program unya ang imo pong i-sharean siguro mo share pod so nagpasabot nga ang pilang sila mukatag ngadto sa tibok ng siyota ug manay gustos Ginoo higala kana mabasa ni sa pinadayag 14 sa 7 naingon diha nga adunay manulunda nga naglipad sa kahanginan nagdalag walay katapusan nga maayong balita aron imantala sa tanang na nagpuyo sa naong sayuta, tanang kanasuran, tanang pinulungan o tanang katawhan. Niya ang mensahe nga naglupad sa kahanginan sama ni ining pulong sa Ginoo diha sa mga radio, sa mga Facebook live, sa live streaming tungod sa panabang sa mga internet nining panahon na. Ang mensahe higala sa pulong sa Ginoo ipalupad sa kahanginan og mulukop sa tibok ng siyota sanglit nag-ingon ang Ginoo nga ang manulunda nga nagdalag way katapusan nga maayong balita imantala ngadto sa tibuok nga naong sayuta ngadto sa tanan nga kanasuran, tanang pinulungan og tanang katawhan. Munay tuyo sa Ginoo mo hinungdan nga nangataw ning atong programa dinhi sa radio sa tuyo og tumong nga mapasidan-an tang tanan aron sa pagbalik ni Ginoo kung kita mosanong sa mensahis mayong balita makauban ta kaniya og makapuyo sa langit ng pulianan. So dilang ha send og dito sa akong number og ari sa comment section higala pwede mong ari mo padangat sa messages aron ato din matagad samtang ni apat dinhi sa ato nga tulumanon.
Okay, mayong buntag guys itong tanang mahigala diya sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Kamong tanan diya kinasing-kasing nako higala nga gipangumusta karong buntaga. Hinaot pa ang Dios magpanalangin kaninyong tanan diya. O niya sa tanan sad nga naminaw hinaot pa ang Dios magalamdag sa itong mga hunahuna sa pagsabot sa mga pulong sa kamatuoran. Atong gipasalamatan atong tanang makahigalaan diyang naminaw karon o niya nagamit og mga makusog nga mga sound system aron lamang ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto silang masilingan o niya ako sang gipasalamatan atong makahigalaan og kaigsunan diya nga mi-share sa pulong sa Ginoo ngadto silang mga friend. Okay, dirisad sa Masbate higala lanog dito tungod sa Facebook, no? Kalabanan nato dos Masbate naglantaw sila sa ato nga live dinhi sa ato nga programa. So tanang taga Masbate atong gina-welcome ang tanan nga good morning sa mga necessaryo family nga always na sila nag-follow sa atong programa. Kanya ngadto sad ni Pastor Peter Rosales na diha sa Masbate. Guban pa diyan natong mga nag-follow sa atong program. Kinasing-kasing nako higala nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon ining sayos kabuntagon sa adlaw nga Domingo. Gipasalamatan sa nato atong tanang makahigala kaigsunan diha nga mi-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga ngadto sa mga friend. O na diri sa Biliran Province makuha ni sa ato nga station dito sa DYCM ang DYCM FM ang Biliran. O niya manang uban dito naminaw sa radio ang uban sad naglantaw sa live no sa atong programa sa Facebook live. So atong gina-welcome di ang tanan nga mga kaigsuan kahigalaan good morning sa mga Lagarisa family diya. O niya ato siyang gipangumusta karon si Brother Winnie Ebina. Tanan kanil diha sa Biliran, welcome. O niya tanan sad nato nga mga kahigalan ug makaigsunan diri sa probinsya sa Leyte. Diya sa Leyte gay Petilanugas sa programa tungod kay atbang kaini ang Bogo City diha sa Leyte. Munang daghan kayong mga nahimong mga Adventist diha sa Leyte sa ilang kanunay pagsunod sa atong programa. So gipasalamatan nato ang Dios tungod sa iyang pagpanalangin usab ning atong programa din adunay daghan nga mga katayhan mga kahigalaan nato nga nakapangalagad sa hustong pagpangalagad sa Ginoo tungod sa ilang kanunay nga pagsunod sa ato nga programa. So thank you kay Ginoo. Ani atong tanang mahigala diha nagamit ang mga sound system. Ato siyang gipasalamatan ang uban nag-share pinagi silang mga Facebook no ato silang masilingan. Good morning sa tanang taga Ormoc City, tanang taga Merida, Palonpon Liti nga nagapaminaw des Matag Obliti sa Isabel Liti o niya diha sa Baybay City. Ato din pagumustahan diha si Brother Otik Saniko. So good morning Brother Otik uban sa mga kaubanan ni mo diha karon nga paminaw diha sa Baybay City. Usan siya ka seminaryo pero ninghawa siya sa seminaryo o niya nagpatalinghog siya kaunay sa pulong sa Ginoo. So thank you kayo Brother Otik Saniko. O niya tanan nato mga suki nga naminaw sab diri sa Tabango Leyte. Good morning. Labi na lang Brother John Quezon diag yang family. O niya mga tigpaminaw to diya sa Palonpon diha sa Kananga Leyte. Ato mga suki nga naminaw diya sa San Isidro Leyte, diya sa Kalubian Leyte. Nya good morning sab sa tanang taga Villaba Leyte. O niya atong gipasalamatan diya ang tanan nagamit ang mga sound system o mga insenso family. Ato sang gipasalamatan ang trompa lang gigamit nila Ma'am Gitsin Obila diya. Uban pa diya nato nga mga pinalangga nga mga kaigsunan o makahigalaan nga naminaw o nagamit ang mga sound system. So thank you kaayo no. Thank you kaayo. O niya atong mga suki sad nga naminaw diri sa isla sa Camotes or Camotes Island. Alabi na diha sa Lower Cagcagan. Atong itunol ang manitong pagpasalamat
ngadto ni Brother Tato sa pilo sa iyang trumpa nga gipanggamit diya sa tuyog tumong nga ma-share ang pulong sa Dios ngadto sa ilang mga palibot, no? So thank you kaayo sa tanang taga Camotes Island. Thank you po sa inyong pag-share sa atong programa ngadto sa atong mga friend. Diri sa ta sa Islas Bantayan, Lanog Punis Bantayan, tungod kay atbang sad ang tibuok Bantayan Island, kusog ning atong programa. O gani, niadtong nanlabing mga bulan, samtang dito ta atong nahibalag ang pipila ka mga kahigalaan nato nga mga ang uban nahimo na yung Adventist tungod sa ilang pagsunod sa atong programa, ang uban nag-anday pa og Bible study. So thank you kaayo. Good morning sa tanang taga Madridijos nga naminaw sa itong programa. O niya tanan nga taga Bantayan. O niya atong gipaslamatan sa Brother William Tadles sa iyang sound system pod kaya nagpatingog daw na siya diya. O niya si Brother Cotijo sab. Mayong buntag niyo Brother Cotijo diya sa diya sa Tikad, no? Diya sa Sirkulo. So good morning niya. Salamat sa imong sound system diya nga naglanog-lanog sa imong palibot. O niya sa isla sa Litayran, pasay mga trumpa ni Brother Lucernas. So salamat kaayog masilingan yung naminaw. Hinaot pa ang Diyos magpanalangin kaninyo masabtan ang pulong sa Ginoo. Niya automatic paminaw diya sa isla Silagon, diya sa Litungan, diya sa Butigas, diya sa guban pa diya mga kaislahan sakop sa lungsod sa Bantayan. O niya, diri sa mga higala sa Santa Fe, atong gipangumusta diya ang tanan natong mga kaigsuunan nga nagapaminaw. O niya, atong pangumustahon si Brother Kokong. Adin, abtik po na siyang muadto, muhatag o mga pagtuon sa pulong si Ginoo sa atong mga kahigalaan diya sa Islas Bantayan. Ni atong pasalamatan sa Brother Lot Villabello. Salamat po kayo sa Tibok Islas Bantayan nga nag-share po sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga friend o sa mga minahal sa kinabuhi. Ni atong pangumustahan sab ang tanang taga-islas sa Hilantagaan. Kadaghan sa tagmanaminaw sa Hilantagaan, diri sab sa isla sa Kinatarkan o Kinatarkan Island. O niya dito sab mga higala sa isla sa Malapascua. Diyos si Bitngel, o niya dito sad sa Islas Carnasa, kamuntanan diya, welcome sa ato nga programa. O niya balik tas Bantayan, ato rin pangumustahan sa Pastor Arnel diya Palisbo. Tanan diya niyo welcome. O niya dinistal sa mainland Cebu mga higala, kutob sa naabot ini sa napenetrate sa atong programa. Labinas mga tumoy sa mga kabukiran, mga tag-as kabukiran. Din lanog po ni atong programa mga higala. Tungod ka na mga na atong mga na info na source na to sa mapanalitan dito sa kabukiran sa Magsaysay, Balanban, layo-layo na gito. Katong nakarasan sa atong kanhi presidente sa atong nasod, si Presidente Magsaysay. Dito sa Tamus Bukid, naay mga tigpaminaw na to o niya nahimo silang Adventist, mga born again, mga Lapayada family. Good morning yung tanan. Diyos kabukiran sa Asturias, kabukiran sa Tuburan o bisang paman din sa Tabuilan. Good morning sa tanang taga Olibo, Kalumbangan, o niya diya sa uban pa nato diyang mga kaigsunan no, nga nagapaminaw, bisang paman diri sa Gimpilakan. Tanan diyan taga Gimpilakan, welcome mga pikit-pikit family, ngadto sa mga Tirana, mga Yunting family, mga Samson family. Nya din nato di kalimtan no ang pagpangumusta ni Brother Maning Masbang diya sa Kalambua. Good morning Brother Maning. O ngadto kang Brother Pipi o Sabya sa Sabah. O niya dito ta mga higala sa Katmon. So atong pangumustahan si Brother Mario Alquizar og tanan nga taga Santikan Katmon, Agsuao, Dos Bungyas, makabukirang barangay sa Katmon, dinalanog-lanog ni atong programa. Kamong tanan diya welcome, bisan pa man diri sa Sugod, makabukirang barangay sa Sugod. Kinasingkasing mo na mo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. O niya, good morning sa tanang taga Bourbon, no?
may buntag sa tanang taga-Bourbon nga nagsunod sa atong programa. Des poblasyon diha sa Lao o diha dinisad sa Bundo, Bourbon. Kumusta man tanan? Welcome sa atong programa. Magnanay home division diyang ginahimo at regular diha sa Bundo, Bourbon. O niya naharon sa mga Morillo siguro nagtingog ang trumpa ni Brother Amay Pitugo yung sound system. So good morning yung tanan taga Bundo, Bourbon. O niya ato siyang pangumustahon ang tanang taga San Jose, Bourbon. Ato lang Brother Amay Pitugo yung family. O niya ato siyang pasalamatan si Brother Rodrigo Villamor. Oban siyang pinalanggang asawa ng mga kabataan sa ilang paggamit silang sound system no nga madungog diya sa San Jose. So tanan diya nilang masilingan mga kaigsunan na diya ato nga gipasalamatan o gina-welcome nato sa atong programa. O na dito ta mga higala sa Tabugon ato nang kaugaling lungsod sa Biano. Good morning din lang Brother John Libitania diya yung family. O niya nga to sa Lannister Rene Monteliano sa mga Ando family niya mga Turana o mga Linggana family diya sa Tabugon o tanan na lang diya nga mga kaigsuunan nato o kahigalaan sa Tabugon area atong gina-welcome. Inabisan sa Labangon, sa Kanaw-Kanaw, nasa Tematik Paminaw o diri sa Managasi, Tabugon, Higala ato ring pangumustahon diya ang mga Romagos family, mga Ilarcusa family. Nya good morning sa mga Nano family. Ngadto ni Brother Saladaga, so dong mayong buntag nimo. O good morning sad ni Sister Erinea Soliano. So tanan diha nga taga Managasi, Tabugon, kinasing-kasing Monaco nga gina-welcome sa atong programa. Good morning sa mga Jordan family diha sa Lamak. O niya tanang taga Ilihan nga naminaw karon ato siyang pangumustag, pasalamatan o dirisan sa Kadwawan mga higala. Lanog na itong programa sa Kadwawan kanay usa ka trumpa diha naglanog-lanog. So mga silingan diha nga naminaw, mga kaigsunan diha nato nga mga pinalangga ato nga gipasalamatan o gina-welcome mo namo sa tulumanon sa kinimayng balita. Good morning diha sa mga Risool family. Lambarder Alvin o Bansang family. O niya ngadtos mga Coraldi family, mayang buntag na sa mga Bragat sad family, mga Dimapi o mga Arrogante family, mayang buntag. Niya good morning sad sa mga kaigalaan nato dito sa Mahayahay, Kadwawan. Pasalamatan nato sila sa Brother Ben Isto o masilingan diyang naminaw sa lanog sa ilang trumpa. Good morning no, ngadtos mga Barili family, guban pa diha niya mga kaigalan kaigsuunan. O niya good morning sa mga Maluluyon family, mga Rosasinia family. O niya ngadto sa tanang taga Eden mga higala, daghantag mga supporter diha sa Eden. So good morning niyo ma'am, mga sirs no, welcome sa ato nga programa. Niya ngadto sad sa mga Alikos family, mayong buntag, mga Agwa family nga always tagasunod. Niya ngadtos mga Fuentes o mga Alcunten family atong gina-welcome. O niya ngadtos sad sa mga Tirana family des Upper Kadwawan o ngadtos nila ni Brother Marcelo Beronas oban sa Tibok family, mga batan-o nato diha masilingan nga naminaw diha sa Upper Kadwawan. Ma-upper man o sa Lower Kadwawan kamong tanan diha kinasing-kasing nako nga gina-invite karong buntaga sa atong programa. Ato sang mga kaigsunan o mga kaigalaan diri sa Libho no. Lanog pa nato programa sa Libho tungod kay Sister Linda Kamay diya nagpalit yun og sound system ang tuyo riyong tumong para nga makashare sa spulong sino nga tos mga palibot o niya with trumpa na diya magtingog kada programa nato o niya mga silingan diyang naminaw karon maayong buntag niyang tanan o welcome ka mo ning atong tulumanon tanan nga taga Libho na di nato ika-mention ang tanan diya karon tanan kanyo sa Libho welcome ang tanang naminaw. Unya pwede maka-text mo na ako diri no.
Good morning sa ni Brother Nelson Bersera dia bo, may buntag nimo. O niya, sa nag-text pa nato din nga Sister Valentina Baga, nga always good, naminaw na siya, wa siya palta daw, ay ganahan siya mamati sa ato nga tulumanon din sa radio. So thank you kayo Sister Valentina Baga o tanan Tagalibho. Okay, good morning sad sa atong mga kaigalaan kay Sunan Dris Mabuli. Tanan nga taga Mabuli natong mga silingan o mga newly baptized members sa Mabuli. Atong tanan diha makaigsunan kahigalaan kinasingkasing manako nga gina-welcome nining sayos kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, tanan sab nga taga-Kanagahan o may buntas ng taga-Kanagahan. Lanog na ito programas Kanagahan tungod kay naitulo ka mga hutong sa mga sound system naglanog-lanog diha. Kang Brother Bernie Katakis, naapod kang Brother Christian Bistar, o niya naasad kang Brother Ani Priscilias diha sa Panggamay. Kaninyon tanan diha nga naminaw o nagsunod, welcome sa ato nga programa. O niya tanan sa mga taga-Kinawahan nga naminaw, lanog po na itong programa sa Kinawahan, tanan diha kaninyo welcome sa atong programa, nga tulang sa Maridil, mga Kaayon family, na Brother Arnel, Brother Dick dia, niya ato ni Brother Rino dia, nilang sa Nuralin, yang isuon, iyang tibok family. Kamong tanan dia sa Kinawahan, ngadtos mga Roseliosa family, welcome sa atong programa. Good morning sa mga Sumalinog family, diri sa banda sa dinhi sa Busogon, o niya ngadtos mga tigpamina nato diya sa Lambusan, mga Lumuntad family, o niya mga Fresco family diya sa Lambusan. Good morning yung tanan. O niya ngadtos mga Buyusi family. Good morning sa nilang Brother Christian Lumihok o uban siyang tibok family, mga Hapitan family diya. O tanan na lang kayo din ako ikabensyon ang tanan, pero understood na kamong tanan ato nga gipanimbaya o gina-welcome sa ato nga programa. O niya tanan sab nga taga Tambungon, sa pedahang makisuan mga kaigalas Tambungon, kamong tanan diya welcome sa atong programa nining sayos kabuntagon. O niya atong gipahibaw ang atong tanang makaigalaan diya nga kung pananglit na problema tag pisa sa atong mga motor, ayaw na niyo problema hagdako kay nanagyoy motor parts just Tambungon, kilid sa highway at bang sa public market sa Tambungon. Tanawalan niyo pangita ang Advent Motor Parts. Gitanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Rene Sigarino. Abli na sila gikan sa Domingo, kutob sa adlang Bernes, Sabado sirado sila. Good morning sa atong tanang mga kaigsunan yes anapog, no? Ngadtos mga Pagal family, mga Dilaw family, mga Ikauma dia family, o niya ato sa pangumusta doon si Brother Sunny Mantos, ato ng amigo iban siyang family. Niya good morning sa no sa mga Sinahunon family, nga newly baptized members of diri nas karon na baptismo pero na member sila diya sa Tambungon. So good morning yung tanan, o niya mga kaigsunan nato diya sa Bangkasan. Good morning ni Barangay Captain Kanhi, Barangay Captain George Luna, ex may buntag nimo uban siyang family. O niya tanan nga taga Kamansilis, mayong buntag. O niya tanan nga taga Manyo, Rabinados mga Peritos family, alam Brother Elvis, o niya alam Brother Jebel Peritos, tanan diya kanilang naminaw welcome. O niya ngadtos mga Lopez family diya sa Look, Vargas, mga Ibanez family, atong gina-welcome sa itong programa. Good morning sa mga Samson family, o ngadto dyan sa mga Monteroyo family diya sa San Remigio, mga Susun family, welcome sa itong programa. O niya mga Larga o mga Likigan family, mga Kabatanya, mga Layon family, atong gina-welcome. Mainguman sa atong tanang makaigsunan o kaigalaan diya sa Patag, San Remigio, labi na diya sa mga Anciano family, mga Muraka family, o niya ngadtos mga pamilyas mga Alburo, mga Dignos family, uban pa rin nato mga suod,
mga sinahunon family, welcome sa atong programa. Niya tanan natong mga ato ding gitunol no ang pahasubo ngadtos pamilya sa mga sinahunon diha sa dinhi sa Santo Niño Don Pedro nga karong adlaw ikalubong mahigala si Inday Pauline May sinahunon Pauline May ay gawanon masuto sa apelyido na niya o nga namatay siya bata pa 17 years old, so pasubo gikan sa kini ang maing balita sa kamatayon ni Inday Pauline May gikan sa kini ang maing balita. O niya atong mga kahigalan og makaigsunan sab didto sa Daan Bantayan ato sang ginawelcome Binadas Maya, mga follower nato diha sa Maya Daan Bantayan, welcome tanan natong mga pads diha, mga moms, mga bro o mga sister o nga atos tanang mga friends nato diha atong ginawelcome sa atong programa. Pasalamatan sa natos Brother John Punay sa iyang sound system, no? Good morning sa mga Punay family diya, natos mga Mirales family, mayong buntag. O niya ngadtos mga ato pangusan si Brother Doming Day Bunukan iyang family, mga Rosalihos family, Dias Combado, mga Pianyas, ngadtos mga Puyot family, tanan kanilang minaw diha sa Daan Bantayan, bisan pa man diha sa Paypay, Nazareth, Dias Bakhayan, atong ginawelcome ang tanan. O niya dirita sa Midilin, higalas dang lungsod, daghang katag mga tigpaminaw sa programa. Labi na Dias Magulimas o Madila Cruz family, nga kanunay din nagsunod sa ato nga tulumanon. O niya ngadto sa mga pamilyas, mga Langgido, mga 5 family diha sa lungsod sa Midilian. Kanyang ngadtos mga Andrino family dia, good morning. Mga Hiliamak family, kanya good morning sad ni Municipal Councilor Raymond Olivar, good morning Gonzal. O ngadto ni Brother Alex Cañada, nila ni Brother Felipe Solira, good morning bro, maayong buntag nimo. O atong pasalamatan sad si Brother Turbo Pabadura sa iyang trumpa diya sa 108 Midilin o mga silingan diya nagpaminawan o niya mga taga Dayhagon o niya ngatos mga Malinaw family. Ato sang mga tigpaminaw diya sa binabag karon atong ginawelcome, no? Ang mga Gabiani family, ngadtos mga pamilya sa mga Bersero, mga Ulingay family, welcome. O niya diya sa Antonio ni Brother Lino, may buntag ni mo bro, Lino Almasin, niya Esther Ami diya karon, o niya mga tigpaminaw to diya sa Anunang Sur, diya sa Norte, diya sa La Paz, o niya ato pangumustahan diya sa Dinis Kabangkalan, Bugos City, Cebu. Ato ding pasalamatan sa iyang sound system si retired Scout Ranger Isagani Aratsya. Di pa lang po na siya dugay na SDA. Sa iyan ang pagpaminaw sa ato nga programa sa radio. So, sir, may buntag nimo. Salamat sa imong sound system diya gigamit, no? Daglanog-lanog diya sa Kabangkalan. Good morning sa mga Lipawpaw diya family. O diya, good morning lang Brother Alan o Sister Amalia, mga Bisabilia family. Good morning yung tanan. Mga Sino family, atong ginawelcome. O niya, good morning sad sa mga Derder family diha sa barangay sa Dakit. So tanan kanyo di ano, niya nga to sad kang Sister Andrino, nga newly baptized member po na siya, na members Bugo, nga sa baptist na siya. O niya, sa iyang kanunang pagpaminaw sa ato nga programa, nakasabot din siya. O niya, wa siya magduha-duha, karon madasigon siya nga kauban nato sa pagtuo. So salamat kayo sister. O niya nga to sa ato mga tigpaminaw diha sa Guadalupe. Good morning sa mga Baldosa family, ngadtos mga Humawas family, mga Pilayo family, mga Muñoz family. O niya nga to sa nila ni Pastor Hill Odoliboy and family,
Mayong buntag nila ni Brother Ibing, ni Brother Edsel Lidisma, nila ni Ma'am Ibing, uban siyang tok family, nila ni Ma'am Joy dia, ni Brother Merchon, Kabagi, sa tanan dia naminaw dia sa Guadalupe, welcome. Mainguman sa tanan natong mga brad og sisters diri sa Tagasa, no? Tagasa, Marangog. Good morning ang tanan mga bro o mga sis. Hinaot pa ang Dios maglig-on sa atong pagtuo nga magmalahotayon ta sa pag-alagad kaniya. Ano, good morning sa tanan taga Sukon, Dios Libertad, Dios Nailon, Dios Upper Nailon. Atong pangumustahan dia ang mga pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya sab ni Brother Libby Lipon, o ang pamilya ni Anhing Jerry Lipon. Atong mga madasigon nga mga brothers and sisters des Upper Nailon. Uban pa di natong mga kaigsuunan, no? Atong gina-welcome ngadtos mga pioneers family di ay welcome po sa programa. O ni atong pangumustahon di ay si Sister Leoning Damayo. May buntag ni Master Leoning uban sa sakop da sa imong family karon. O niya ngadto ni Brother Johnny Alboro, bo, may buntag nimo. Dasi kita kanunay. O niya si Brother Frido, marag tuwas Cavite, may buntag ron, naminaw si Brother Frido, naglantaw ron sa atong live broadcast, no? Niya, good morning sa mga Rituya family diha, ngadto sa mga Mulihon family, pamilya sad sa mga Bulambaw, atong ipangumusta. O niya, ngadto sa mga pamilya sa mga ngadto sa pamilya sa mga Lipono, tanan diya kaninyo nga nagsunod na minaw atong maminahal nga makaigsunan o kahigalaan. Welcome sa atong programa. Tanan nga taga-Gairan nga atong pangumustahan si Engineer Erne Kataya sa siyang family o siya tiyawing karon nagpalanog siyang radio diha sa iyang tindahan diha sa New Public Market. So good morning ang tanan. O ni atong pahinuduman ang tanan taga Bugo City o sa Norte Higala. Tanan nga mga katayhan makahigalan to din sa Norte nga kung pananglit na problema na tas tong pananaw kay magkataas tong edad, magkahanap-hanap naman atong tinanawan, nga gusto kita makaklaro higala, makita og tinaw kaayo. Susulbad na ning atong panahon karon, duola lang ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic higala naa sila buwan sa San Romeo, kilid sahi at bang sa French. Nagbuntag na di ang Icons Optical Clinic. O ng Icons Optical Clinic, mao po nagduma sa Karaang Clinic Lisbogo, ang Biraki Optical Clinic. Kaya namatay naman to ang tagiya gidiha, so ang anak mo ning take over, no? Ang tagiya sa Icons Optical Clinic. O niya, ang ilang pag-check up sa atong mata higala, computerized, o niya, double check pa yun, manual. Parang sure yung kayo, manual or computerized ang pag-check up para matagaan ta og nagakaigo gyud nga grado nagikinahanglan sa atong mata. O niya, doon lang ninyo higala, gikan sa adlaw nga Domingo, kutob rapos Bernes, sirado na sa Sabado. O niya, atuan yung mga alas 9 buntag, kutob rapos sa alas 5:30 sa hapon. Ang Icons Optical Clinic, gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Doktora o Dr. Tony Love Biraki Labitania. Okay, atong mga tigpaminaw sab din sa mga makipig family. Good morning, mga Pamilara family. O niya, number Andy Nabalbo, may buntag nimo bang family nimo. O niya, atong pangumustan, atong makahigalaan des Don Pedro, o dinhi sa Pulambato, mga kagilaan. So kutob na lang sa naminaw karon o naabot sa labyog sa atong broadcast. Kamong tanan kadasing-kasing nako nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O nagapanghinaot ko higala nga karong buntaga natay daghan nga makuha, no? Daghan kang makuha dinhi sa ato nga programa, mga kahigalaan. Okay. Ato na ta sa pagbasa sa mga
mensahe nga atong nakita din sa screen. Okay, ato ning tan-awon. Okay, ato sa ning i-play kadiya panawid. Okay, padayon tahigala nga to sa nahano. Ato ning basaho na ang atong nakita sa screen, atong mga pinalangga nga mga kaigsunan o makikilaan nga naminaw o naglantaw karon. Atong nakita din si Brother Jex sa Somalinog. So good morning Brother Jex sa Nanukadnis, Dumaguete City. Maayong buntag Brother Libe. So good morning Brother Jex. Niapod si Malaki Sony Jr. Maayong buntag, cool. So good morning. Niasad si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City ni. So good morning Brother Cesar. So ato sang gipasalamatan ng Ginoo tungod sa desisyon ni Brother Cesar sa iyang pag-alagad si Ginoo sa kanunay niya nga pagsunod sa atong programa. So salamat kay Ginoo Brother Cesar. Ni Asad ang iyang minsay, maayong buntag mga kapaglaom. So good morning also Brother Cesar. O ginaot pa ang Dios magpanalangin kanimo og sa iyong panimalay. Niapod si Selvia Belarde. Good morning Brad. So good morning Selvia Belarde. Salamat sa inyong pagpakig-uban. Ni Asad ato nakita si Belinda Lohira Tirana. Mayong buntag sa tanan. Happy Sunday. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. So salamat kay Sister Belin sa imong pagpakig-uban kanato. Kanya ni apod si Ma'am Bernice
Fernandez Edam. So salamat kayo ma'am sa imong pagtan-aw. Nukad ni maragtuan ni sa USA mga higala. Tuan ni sa Amerika. So, salamat kayo ma'am sa imong pagtan-aw karon, pagpakig-uban sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Niapod si Janeth Hoyti watching now Mahayag Ormoc. Salamat kayo sa atong mga pinalangga nga makaigsunan diag kahigalaan dias Mahayag Ormoc. So thank you kayo sa pagpakig-uban ni mo Sister Janeth Hoyti. Anya niya po si Jenny Rama Fermin ang iyang mensahe. God bless to your program mga brad. Pauwi na po sila Brad John at Brad Isaw. So uli na sa karon pa sila sister may uli. Salamat kaayo no. Gikan ni sa Negros. Anya niya po si Pastor Jomar Compuesto ang IEL director ni dinhi sa Central Philippine Central Visayan Conference IEL director. So salamat kayo Pastor Jomar Compuesto sa imong pagpakig-uban o paglantaw sa atong programa. Ang iyang mensahe, good morning sa tanan natong suking tigpaminaw watching in Envese sa Mountain View College pa ini nagtanaw siya no. So salamat kayo mga kaigsunan na to makaigalaan diya sa Mountain View College. Salamat po Pastor sa imong pagpakig-uban karong buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, lantaon pag inato ni apod si Brother Ronilo Itang, nanukad po ni siya sa Amnam, Saudi Arabia. Salamat kayo dong Ronilo. Salamat sa iyong pagkanunay yung nagsulod sa programa. O niya, kanunay ming nagaampo nimo nga ang Dios magapakig-uban o kauban sa imong family diri sa Bogos City. Salamat po kinipos Brother Ronilo alang sa wa pa maka ila niya usa ni sa atong avid listener dugay na kayong panahon sige gini siya tanaw niya nakasabot na siya nagpromise siya sa Ginoo nga inig-uli niya gikan sa Saudi Arabia magpabaptize siya higala sa Seventh-day Adventist. So kani si Brother Ronilo daw halos mga program sa Seventh-day Adventist ako makita ang iyang ngalan anang nag-follow siya ba. So muna hinungdan nga daghan kay siya nasabtan sa mga pulong sa Ginoo. Salamat kay Brother Ronilo. O niya ang mensahe gala atong basahon. Maayong buntag sa tanang mga kaigsuunan nga madasigon sa pagpaminaw og nagsunod ning programa. Maingon sab kanimo Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Nipagyad siya mensahe. Kuya Libby, request ko og awit. People need the Lord. So salamat kaayo no. Ato ning idalit manghigala ato sa ning i-play kining awit nga request ni Brother Ronilo, ang people need the Lord. every day they pass me by. I can see in their eyes empty people filled with care. He that who knows where
salamat no sa awit nga at nga gi-request ni Brother Ronilo itang so ato ning i-continue higalag basa ang mga messages ni asad si Brother Elmodam Flores sa Sagay ni Negros. Ingon yang mensahe ni Brad Lib, ikaw raman usa diha. Ikaw ramang usa diha karon. Wa patingali magaabot sila si Brad John. Wa gyud ko kaadto didto sa among gikasabutan tungod tingali may trouble ang motor nga akong sakyan padulong sa Victory. Okay, wadi ka katambong dito, Brother Ronil, Brother Elmodam, no? O niya, God bless po to your program, mga Brad, pauwi na po. Uli na si Brad John, di ay. O niya po, si Sister Jenny Rama Permin, nakasakay na siguro sila og barko kay 3 a.m. sila nigikan sa house ni Nonoy Solebio. Ganing alas 3 kadlawon nanggikan sila, so siguro karon nagsakay na og barko sila Brother John. Kanya niya po si Brother Jerry na Ilon, naapo ni siya nagpuyo sa Nailon, Bogos City. Good morning sa inyo diha Brother John og Brother Libby og sa tanan ninyong mga kauban diha. God bless sa inyo og sa programa, and God bless sa tanan nga tigpaminaw og sa tanan nga mga viewers. God bless to all brothers and sisters. So God bless also Brother Jerry na Ilon. Salamat po sa makanunayo nimo nga pagpakig-uban sa ato nga tulumanon. Kanya ato ning basaw ni gala ang mga nahidugang no, nahipuno nga mga kaigalaan nato nga nagtan-aw sa ato nga programa. Niya si Jibni Jeris Malate, ato pong nakita si Stephen John Torrida. O niya si Brother Johnny Mainit. Ni asad si Melvin Kuyag, si Alicer Mahinay, ni asad si Selvia Villarde, ni asad si BC Cordoba Claves, ang wife ni sa atong Brad. O niya po si New PGB, sabi ni is NY, marag Sinoy. O niya po si Pastor Pedro Golina Rosales. So, salamat Pastor sa imong pagtan-aw sa nukad ni sa Kawayan, no? Kawayan, Masbate, Katayngan. O niya po si Brother Ronilo Itang. O niya, ato pong nakita din si Malaki Sony Senior, Brother Cesar Elguera, niya po si Juna Liagono, Virgie Tabwak sa Ormoc ni. Niya po si Rose Eileen, niya po si Anicasor Jersky Almunicar. Ato pong nakita si Lowell Nodalo Estrira, si Magirl L. Stam Blasco. Niya po si Janeth Hoyti, si Dami Batsensiela Anciano, niya po si Jenny Rama Fermin, si Ma'am Vernice sa Florida, USA. Niya po si Vincent Etorma Vistar. Niya ito po nakita, nakikuban si Emilda Osabel Boratso, si Brad. Niya, salamat kaayo. Padayon ta mga higala nga ito sunahan ato ning okay, ato ta karon sa pagtubag sa pangutana, no? Di ta magdugay kay atong oras pas-pas pod nga midagan mahigala. O niya naay follow up o niya kagabi wala to matiwas ang pangutana nga atong gitubag kagabi, no? Wa to mahuman, pero ni ay follow up nga pangutana mga higala
Okay, di ade minsay pag yun ni Asim Magarl Stam Blasco. Good morning ninyo tanan diha kuya. Salamat kay. Good morning pod. Okay, ato na ning basahon mahigala. Okay, ani Sister Philly Disor. Good evening Kuya Libby. Og sa tanang naminaw, amin. Kuya Tinaw. Og klaro kaayo ang imong pagpasabot. So salamat kayo Sister Philly. Ni Asad si Brother Nemi, maayong gabi pa-relieve kanang nag-una sa inyo nangugat man lagi nagmaayo nga Domingo na ang igpapahulay. Unya ang nagbantay sa mga sugo sa Dios dili maluwas kay ila rana kang Moises. Unya pagtuo na lang kay si Kristo anak pod ni Abraham nga maoy amahan sa pagtuo. Unya wala sila nagsalig sa pagbalik ni Kristo. Ang ila jud nga sigian og handom ang secret rapture mura na sila og gipangutanag pila na ang edad nimo. Ang tubag secret. Okay no? Kay kanay kang Brother Nemi Hilig. Ya pagi atong basahon. Ayong gabi pare leave. Okay, maura kaduha di ay niya gisend no? Ang iyang mensahe. Salamat pare Nemi. Ato ning tagaan o pagtagad mga higala iyang mensahe. Kay duha ni atong tagdon karon lagi kagabi wa man to natiwas no? Mao ni kagabi bad og maghisgot ta og Sabbath day unya moingon nga Saturday sayop ta kay bisan unsang adlaw pwede man tawgon nato og Sabbath day pero para nako ang husto Sunday kay gibantayan kay baoy gibantayan sa tanan. Mao ni wa nato matiwas gabi por napasabot nato ayo ni bahina mga higala unya ni asad kang pare ni may murag am gid pod ato ning usahon siguro kay go dinhi nga iyang mensahe maayong gabi pa-relieve kanang nag-una sa inyo mangugat man lagi nagmaayo nga Domingo na ang igpapahulay unya ang nagbantay sa mga sugo sa Dios dili maluwas kay ila rana ka Moises. Unya pagtuo na lang kay si Kristo anak pod ni Abraham nga maoy amahan sa pagtuo. Unya wala sila magsalig sa pagbalik ni Kristo. Ang ila jud nga sigian og handom ang secret rapture. Okay, salamat no sa gipadangat dinhi ni pare Nimi. So ato ning tagaan og pagtagad higala. Ani ato nakita dinhi si Cristina Langgam Tanato. Ani ang iyang mensahe, good morning mga kapaglaom. So good morning sister. Salamat sa pagpakiguban sa ato nga tulumanon. So thank you kaayo. So maadto na ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Kagabi ato tong i-continue mahigala. Atong napamatud-an sa daghan kayong mga bersikulos Biblia sa nagkalain-laing bersyon sa Biblia. Atong gipamatud-an sa mga history bisan pa man sa mga diksyonary. Bisan pa man sa mga sinulat sa mga leaders sa nagkalain-lain nga pundok mahigala. Pulos yun nagtug-an og nagpamatuod ngang adlaw nga Saturday mauna ang adlaw igpapahulay nga giisgutan diha sa balaan nga kasulatan. So adang pahulay nga mao ang Saturday no. Anya kay bisan pa manggani ni ay wa nato nabasa kagabi adita sa uban nga mga sources mahigala atong tan-awon kon Sabado bagyod ang adlaw nga igpapahulay kay ang iyago pangutana nga pwede man kuno
ang tanang adlaw simana tawgon og adlaw nga pahulay. Pwede bitaw og kita-kita ray magbuot. Pero sa ato ra bang pag-ampo, ang pagbuot sa Dios ang matuman, dili ang ato. Ang iyang pagbuot, wa man magyang Ginoo nga tanang adlaw pwedeng tanang adlaw ay papahulay. Kita'y magbuot o magpili o unsang adlaw atong ilhon sa 7 ka adlaw sa kasemana. Ang Biblia naghatag mag-specific kung unsang adlaw ang adlaw sa semana ang atong ilhon nga igpapahulay. Walay lain higala ang adlaw Sabado nga mao ang ikapitong adlaw sa semana. Gani, basahon ako ang nakasulat dinhi sa Leviticus chapter 23 verse 3. O ani nako basaha sa contemporary English version mga higala. Akong basahan is contemporary English version. Maunay pagkasulat mga higala. You have 6 days when you can do your work. But the 7th day of its week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Matinaw ang atong gibasa higala, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, nag-ingon ang Ginoo, doon na kamoy unom kaadlaw nga makahimo kamo sa inyong mabuluhaton. Ang Dios nagsulti ani manamulong, nagisuwat ni Moises, aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo kamo sa pagbuhat sa inyong buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana, tanawa ha, dili kay kada adlaw kundi kada ikapitong adlaw sa matag simana. So kada simana na may ikapitong adlaw. Unsa mga adlaw ato nang gipamatud-an kagabi mao ang Saturday kon Sabado naa sa atong kalendaryo. So kada Sabado ingon ang Ginoo matud pa dinhi is holy because it belongs to me. Nganong balaan? Tungod kay iyas Ginoo na. Ako ng adlaw, balaan na ako ng adlaw kada Sabado, kada ikapitong adlaw sa matag semana. Balaan ka ng adlaw tungod kay ako na. Kunya ang sa igusunahan. No matter where you live, you must rest on the Sabbath. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan ka mo magpahulay sa adlaw igpapahulay. Unsa tong adlaw? Kada ikapitong adlaw sa matag semana. Ang Dios nagsugo ana. You must rest on the Sabbath. Nga sa buhaton. And come together for worship. This law will never change. Sugo nas Ginoo manghigala. Ingon ang Dios nga matod pa niya, bisag asa pa mo magpuyo, gikinahanglan ka mo magpahulay sa adlaw igpapahulay o maghiusa ka mo sa pagsimba. Mo nang adto simbahan mag-usa ang tanang mga Sabbath keepers kadto nagbantay Sabado. Kada Sabado tuwa na simbahan nga naman sugo manas Ginoo. Ingon na Ginoo bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan ka mo magpahulay sa adlaw igpapahulay og maghiusa ka mo sa pagsimba kanako kay kining balaura dili gayod mausab bugat kaning pagkasulti higayla. Nag-ingon ang Dios kining balaura dili gayod mausab. Kung naamay mga tao na ngakos pag-usab ani, ning supak siya sa Ginoo, nagpasipala siya sa pulong sa Ginoo. Kung gibalhin ang Sabado gadto sa Domingo, kay nag-ingon ang Dios, dili ni mausab kining balaura, di pwedeng usbo ni. So kay di man mausab, gikan kaniadto hangtod karon,
Sabado, mga higala, ang adlaw igpapahulay Dios Biblia. Gani atong gibasa kagabi ang Exodo Kapitulo 20, versikulo 8. Sa Latina Vulgata na ito gibasa, nagbinisiya ni Monsignor Yap, nag-ingon atong nabasa sa Exodo 28. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, ug buhaton mo ang tanan nga buluhaton nimo. Apan sa ikapito ka adlaw, mao kini ang adlaw igpapahulay alang sa imong Dios ni ining adlaw, dili ka magbuhat. So ang Dios nagsugo, ingon siya, unom ka adlaw magbuhat ka. Sa ato paggikan sa adlaw Domingo, start sa Domingo, kay first day of the week mo na siya. Ingon ka ng unom ka adlaw magbuhat ka, buhatay muluhaton. So first working days, ang adlaw Domingo, dili ka na adlaw pahulay higala. Kutob sa adlaw Bernes, ingon buhatan ninyo ang tanan yung buluhaton mo na isugos Ginoo. Ang Dios na isugo nato unsay atong buhaton sa usa ka semana gikas Domingo kutob Bernes, ingon ang Dios buhatan yung buluhaton. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado, kung pahulay sa Ginoong Diyos nimo, dili maghimog bisan unsang buhat. Balaod na sa Ginoo. Sabado yun. Munang bisan sa o natong pangugat higala mga Domingo, layo reginas tinuod. Kung maingon ta Domingo na ipapahulay sa panahong Kristiyano na abatay mabasa, sige, ipadako na diring bersikulo nga nagsulti nga Domingo na ang adlaw igpapahulay sa panahong Kristiyano og nagsugo ang Dios nga hinumdumi ang adlaw Domingo balaan na kining adlaw. Sige, ipadako na diri ang verse Biblia. Kaning nas Biblia ha? Kaya ingon ba ang Ginoo kining balaura di mausab katong kada ikapitong adlaw Sabado, ingon ang Dios di ni mausab ning balaura. Kung mangako man tag-ingon nga Domingo na ipapahulay sa panahong Kristiyano, sige ipadadri ang bersikulo nga giusab sa Ginoo ang igpapahulay gihimo ng Domingo og nagsugo ang Dios nga hinumduman ninyo ang adlaw Domingo og santo sa kining adlaw. Adas Biblia ha? Dili sa katasismo kay inusab mo na og tao. Kanang Dios Biblia kay pulong nas Ginoo. Sige aton tanawon. Anya unsay hinungdan nga nung patrabahoon ta unom ka adlaw papahulay ni kapitong adlaw. Tungod kay sa bersikulo 11 sa mao gihapon nga kapitulo sa Exodo 20 niya sa binisaya gibinisaya ni Monsignor Yap sa Latina Vulgata, ingon niya itong basa, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta og ang dagat og tanang butang nga naa kanila. Og mipahulay sa ikapito ka adlaw, tungod niini gibindisyonan sa Ginoo ang adlaw nga Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Unsang adlaw ang adlaw nga gipanalanginan sa Ginoo? Dili ang adlaw Domingo. Adlaw Sabado, mga kahigalaan. Tinaw kayo ang pamatuod sa Biblia. Daghan nang moreklamo nga para na sa mga Hudyo, para na sa mga Israelihanon. Gitubag na ni Kristo Higalas, Marcos 2:27, nag-ingon si Ginosos, ang adlaw igpapahulay, gibuhat kini sa Dios para sa tawo. Ang gisgutan tawo mga higala. Sa Griego, anthropos nagpasabot, human mga higala. Tanang tao, all races of people mga higala. Tanang tao sa kalibutan. Ang adlaw igpapahulay gibuhat sa Dios para nato. Kay para ras mga Israel higala, giingon ang pagsulti ni Kristo. Ang adlaw igpapahulay gibuhat sa Dios para sa mga Israelihanon, para sa mga Hudyo. Pero unsa itong nabasa? Natong nabasa na ingon, gibuhat kini igpapahulay alang sa tao. Nga naman, kay ang igpapahulay para magiging nato. Apel ta higala. Apel ta ana. Di ta exempted. May tagingon nga
para sa mga Hudiyo. Minta, exempted na, watay labot, kaya lang sa mga Hudiyo. Pero atong nabasa, para man sa tao, so di jud ta exempted, no? Di ta exempted. Mabantay jud ta, kay ato namang gibasa ganiha, nag-ingon ang Dios nga kining balaora, dili gayud mausab. Tanawon ko nato ang sa Marcos 2:27, kanang the Sabbath was made for man. Kung tanawon na to, atong tanawon, ang man sa Greek, anthropos. Muni atong mabasa sa James Strong Greek Dictionary of the New Testament sa page 26. Ang ingon niya atong mabasa, ang man sa Greek, anthropos, is used generally of a human being. A human being, generally, male or female, without reference to sex or nationality. Tama na? Mag-isgot wag man kanya sa Greek, anthropos, all human being, mga higala. Human being, lagi dili kay all Israel. All human being. Way bandiri, lalaki, babae. Apil na. O niya, way nationality. Nagpasubot tanang nationalities, kalibutan, apil na. Muna yun sa James Strong Greek Dictionary. O niya, ato ba ito noon? Dini sa Joseph H. Steyer. Sa Steyer's Greek English Lexicon of the New Testament sa page 46. Muna ito mabasa, ang man sa Greek anthropos, without distinction or sex, a human being, whether male or female. Klaro lagi kayo? Manang tinaw kayo mahigala ang pamato dinhi na nagpasabot para gyud na sa tao. Di ta exempted. Pero na iban gusto ligang mulikay, ambot nga nung gikahadlo kanila ang Sabado higala. Ngawa na ginausbas Ginoo. Nagpadayon maginahangtod karon. Hudiyo o Kristiyano mahigala. Adlaw Sabado si Kristo unsa man siya? Nagbantay bang Sabado? Kanal bang mabantay Sabado? Ang gaan sa mga tao Sabadista. So kung Sabado man kang Kristo ipapahulay, Sabadista daw si Kristo. Niyang amahan nagbantay sa Sabado pag sinugdanan. Ato ko tanawon be, arita sa pamahayag sa Catholic Church. Mabasa sa Armadura Divina na libro by Socrates Fernandez. Okay niya, o sanis mga chairman sa Catholic Faith Defender sa unang panahon, karon murag advisor siguro ni, kung wa ko nasayop. Nasa libro nga Armadura Divina mahigala. Sa iyang libro, ni ay atong mabasa Ako nasa na, matod pa ni Soc Fernandez. Si Kristo wala nagbungtag sa balaod sa Dios. Mateo 5:17. Og sumala sa iyang batasan, si Jesus misulod sa sinagoga sa adlaw Sabado. Lucas 4:16. Sa ato pa, Sabadista si Kristo. Bisan si Maria, iyang inahan, ni pahulay sa Sabado. Sa Lucas 23:56. Tiyaw mo na. Si Soc Fernandez nagpahayag, si Kristo, si Ginuso, sigala, Sabadista. Hasta iyang mama, si Maria, Sabadista sab. O niya ay mga bersikulo ang gisuporta. Lucas 4:16, primero Mateo 5:17, then Lucas 4:16, o niya katapusan sa Lucas 23:56. Namatod pa niya, si Maria, iyang inahan, ni pahulay sa Sabado. Niya, Sabadistas Maria. Niya pa yun, atong basahon. Sa usa ka nobina, La Glorioso, San Miguel Arcangel. Niya nobina ni La Glorioso, San Miguel Arcangel. Muna itong mabasa. Si Birhen Maria mismo, Sabadista usab, ni pahulay siya sa Sabado, sumala sa sugo. Niyagya po sa libro is Catholic. Di pa atong basahon, atong tanaw sunahan.
matod pa sa usa ka libro sa Digyapon, bamasahon na? Okay, niya din eh. Usa ka archbishop na si Leonardo Legaspi, OPDD, o niya, chairman sa ACCA. Imprimatur Archbishop Oscar V. Cruz, Doctor of Divinity, President of CBCP. Ang pamahayag niya, mauni, ako basa na? Jesus and the Sabbath, although all four Gospels record that Jesus faithfully observed the Sabbath, attending synagogue services. Klaro na gid ay diri pabato do. Jesus og ang adlong igpapahulay. Bisan pa niya na ang upat ka Gospels, the four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, nag-record kang ginisus nga usa ka matinumanon nga nagbantay sa adlong igpahulay. Nagtambong siya sa sinagoga, serbisyo sinagoga, sa matag adlaw Sabado. Pamatod ni sa usa ka libro, ang anay mga imprimatur nga mga archbishop, mga higala. Aniya, nitagi atong mabasa sa Santos nga Biblia. Og miadtos na sarit nga gimatutuan kaniya. Og bisulod sumala siya batasan, sulod sa adlaw Sabado, ngadto sinagoga og mitindog sa pagbasa. Sabado gyud giingon silang Biblia, ang Santos nga Biblia, mga higala. Klaro kayo. Kaniya, kung arita magbasa, mga higala, sa duway version po sa Binisaya na ni Monsignor Yap, the official Catholic version, ang gikan sa Latina Vulgata sa page 192 sa New Testament. Kung ano siya, marag footnote ni sa Buhat 17. Ang mabasa mo niyo, ilaning footnote ilang kauguling manahuna. Adlaw sa mga Sabado, adlaw sa mga pagpahulay, kay kini may kahulugan sa Sabado. Alang sa Hudiyo, siya mao ang Sabado kung Saturday nato karon. Ang Sabado sa mga Hudiyo higala, mao din ni ang Saturday nato karon. Kanya nga naman na bi, nga niya man ni takes diri nga para kuno niya tanang adlaw kuno, tanang adlaw kuno, pwede ko nagtawgon og Sabbath day. Kana, imo po nang unahuna. Ikaw lang magtawag-tawag po na. Pero para nino, ang Sabbath day yun, ang adlaw Domingo, kay mao'y giilas tanan. Di man na tungod kay daghan ang miila, tinuod na. Di na kay tungod kay daghan miila, tinuod na. Kay daghan ra ba sa Mateo City higala, daghan ra ba ang misubay sa misulod sa lapad nga pultahaan. Pero asa padong, matod pas maing balita Biblia, padong kini si imperno o kini ang gisubay sa daghan. Apan jutay o hiktin o lisod ang pultahan, lisod ang dalan. Paingon sa langit o kini, jutay ra ang nakaagi nining dalana. Asa paingon? Paingon sa langit. So di padaghanay, paingon sa langit higala. Gamay ang paingon sa langit. Tungod lang kay daghan nagbantis Domingo, Domingo na itong ilhan. Ako na, pwede na kita mag-ila-ila lagi. Pero dili na mao'y gipailas Ginoo. Pero kung imong basihan, ang iyas Ginoo, ang gipailas Ginoo, dili Domingo. Kung dili, adlaw nga Sabado higala. Klaro kayo tinatong ibasa, ang Sabado sa mga Hudiyo, mauna ang Saturday nato karon. Pahayag na sa footnote sa Bible nga official Catholic version. Kaya nito ni anak, kay mo man naas Biblia higala. Nga Sabado pahuli atong gibasa ganiha ingon ang Ginoo. This law will never change. Kining balaora dili gayud mausab. So peligro ka higala kun imong usbon-usbon ang iyas Ginoo, ilisdan og iyas tao. Pangutana, kaya man din na usba ang iyas Ginoo, Sabado manggiday na, hangtod karon. Gani, kung basahon natong Hebrehanon, Kapitulo 4, versikulo 9,
ang last book ni nga gisulat ni San Pablo. Nag-ingon San Pablo sa Hebreos 4:9 mga higala, ang sa 4:4 una, ang giingon sa 4. Kay sa usa ka dapit siya nagsulti may tungod sa ikapito ka adlaw sa ingon ni ini nga paagi. Og sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa tanan niyang mga buhat. Miyon sa Dios mipahulay sa tanan niyang mga buhat. Nag-ingon ang 11. Akong basahon na sa Good News Bible nako basahon mga higala. Mao ni atong basa sa Good News Bible. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. Ingoning nagpabilin gihapon is there still remains nagpabilin gihapon sa mga katawhan sa Dios ang pahulay sama sa pagpahulay sa Dios sa ikapitong adlaw. Nagpabilin wala. Nagpabilin oy ang igpapahulay nga ikapitong adlaw. Wa na wagtang ha panahon ng San Pablo. Kani aton dugangan pa yun. Arita sa New Jerusalem Bible, Catholic Bible ni siya. New Jerusalem Bible. Ang mabasa mao ni higala. There must still be, therefore, a seventh-day rest reserved for God's people. Nag-anam na yun kaligkon. Gipamatuod sa Biblia, sa Jerusalem Bible. There must still be naagihapon nagpabilin ang ikapitong adlaw nga igpapahulay gitagana lamang kini sa katayhan sa Ginoo. Dili ta katayhas Ginoo, paghimo na tong katayhas Ginoo giandaman ta. Og igpapahulay nga di na igpapahulay sa tao. Igpapahulay sa Ginoo unsa ng adlaw walay lain manghigala ang adlaw nga Sabado kay sa una tingali nagbantay tas igpapahulay nga inimbintos tao sa dihang mahimo na kan tao sa Ginoo giandaman kas Ginoo og igpapahulay nga kanang igpapahulay nga wa usbas Ginoo mao ang adlaw Sabado kon Saturday mga higala. Okay, sa di pa ito mapadayon sunahan. Ato sa ning tagdon makadiyot ang mga mensaheng ato nakita dinhi. Okay, niasad ang atong Sister Ruth Orban nga to ani sa Saudi, ato ani sa Australia. So maing buntag dia manarot o ba ni Kuya Andre o ba ni Sister Aliumar o ba ni Brother Abraham o sa mga kabataan. Kaniyon tanan diya nga naminaw, welcome. Kanya niapod si Cristina Langgam Tanato watching from Mulabi, Zamboanga del Sur. So salamat kaayo Sister Cristina Langgam Tanato no nanukad gikan sa Zamboanga del Sur. So thank you kaayo. Ni pa itong tanaw ni Apos Brother Ronilo Itang, ni Apos siya itampo sa igsoon nga nag-text sa libro ni Juan. Si Ginoong Hesus nag-ingon, ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo sa Juan 14:22. Naapay gisulti si Ginoong Hesus, kay kung mingtuo kamo kay Mrs. motuo usab kamo kanako. Kay siya nagsulat mahitungod kanako, kay kamo wala motuo sa iyang mga sulat. Unsaon ninyo sa pagtuo sa akong mga pulong. God bless kanimo. So thank you kaayo Brother Ronilo sa imong tampo. Dapagyod siya gihatag namin bersikulo sa Juan 5:46 ngadto 47 dugang sa unang text. So thank you kaayo sa imong tampo Brother Ronilo Itang. So adto ta mga higala. Kay ning lutaw man gyud sa pagpamatuod nga ang adlaw igpapahulay sa mga Kristiyano. Adlaw man din Sabado. Kay wa man usba. Wa gud usba
o niya ipapahulay gibuhat guni alang sa tao. So in general apil ta kay kitang mga Kristiyanos mahigala, tao ta ug nag-angkon tang tao sa atong Ginoo. Okay, karon niya pa'y ato nga tan-awon higala dinhi sa Contemporary English Version sa Exodus chapter 20 verse 10 ngadto sa 11. But the seventh day of its week belongs to me, your God. No one is to work on that day. In 6 days, I made the sky, the earth, the ocean, and everything in them. But on the seventh day, I rested. Sa ato ba siya ginagsultian, ha? I rested. That's why I made the Sabbath a special day that belongs to me. Gibuhat tas Ginoo. Binuhat siya, that's why I made the Sabbath. Kasi nagbuhat sa Sabado, nagpapahulay, ang Diyos yun. That's why I made the Sabbath a special day that belongs to me. Special day na higala. Ang ikapitong adlaw, Sabado. O sa nga itong gimong special days Ginoo, ang Domingo man. Dili Sabado, ang special day. Munang adlaw Sabado, ang tinuod nga katawhan si Ginoo. Magsimba kay kanang balaora, di gyud mausab. Gani, sa atong mabasa sa Isaiah 56, versikulo 2, bulahan ang tao nga nagabantay sa adlawng igpapahulay gikan sa paglapas niini. Tao ang gimensyon. Bulahan ang tao, wa ba yun bulahan ang mga Israelihanon. Bulahan ang mga Hudiyo, wa magsulti anak. Ang atong gibasa, bulahan ang tao nga nagabantay sa adlawng igpapahulay gikan sa paglapas nini. Sa wa pa ta nagbantay, naglapas yun ta na. Pero sa dihang muundang ka na paglapas sa igpapahulay, mubantay ka na sa lang Sabado, nag-ingon ang Dios kanimo ug kanako higala, bulahan ang tao nga nagabantay sa adlawng igpapahulay gikan sa paglapas niini. So mahimo kang bulahan tabangas Ginoo. Pangutana, kinsa man di ay nag-usab sa igpapahulay Sabado ngadto sa adlawng Domingo? Kinsa may nagbalhin? Okay, mobasa gyapon ta higala og pagpamatuod kung kinsay responsable sa pagbalhin sa adlawng Sabado ngadto paingon sa Domingo. Nga ato ra bang nabasa, Sabado man igpapahulay, di man Domingo. Atong tanawon, niagay personal admission sa atong mabasa mahigala sa pahayag ni Peter German, Father Peter German, sa iyang katisismo nga The Convert's Catechism of Catholic Doctrine sa 2nd edition 1910 page 50. Anya gisanksyon kinis Vatican niadtong tuig January 25, 1910. Gisanksyon giilas Vaticano. So muni atong mabasa sa page 50 mga higala na ay question and answer, pangutana og tubag sa mga katisismo. Ako basaw na ang pangutana. Which is the Sabbath day? Sa ato pa, hain og unsa mang adlaw ang adlawng igpapahulay. Niya answer. Niya answer Saturday is the Sabbath day. So matod pa sa tubag, ang Saturday mauna ang adlaw nga papahulay. Gitubag ra pod sa ilang katisismo. Unya, unsa bay gingo sunahan dinhi? Atong basahon ang sunod pangutana. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong Domingo man ang atong gibantayan, dili man ang adlawng Sabado? Why do you observe Sunday instead of Saturday? Niran tubag Itubag na po nila. We observe Sunday instead of Saturday
because the Catholic Church in the Council of Laodicea 336 AD transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Niya personal admission. Ngano Domingo malaya atong gibatan iban Sabado makikapahulay. Ang tubag. Atong gibantayan ang Domingo, inay ang adlaw ng Sabado, tungod kay ang Katolikong simbahan sa Concilios Laodicea ni adtong tuig 336 AD gibalhin nato ang pagkabalaan gikan sa adlaw Saturday ngadto sa adlaw Domingo. Atong gibalhin ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo. Sawa pa labalhin na Sabado gyud. Igpapahulay balaan na lang Sabado pero giangkon la atong gibalhin kanusa ni atong tuig 336 AD gibalhin nila ang pagkabalaan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo. Kinsa nagbalhin? Ang simbahan. Unsa gingon si Ginoo? Ang balaod nga Sabado ikapitong adlaw ikapahulay. Ingon ang Dios kining balaod di gyud mausab pero gibalhin og simbahan. Sa to pa ang simbahan misupak sa sugo sa Ginoo nga wa balhina. Ang Ginoo di ni mabalhin ang sugo pero giusab sa simbahan higala. Mahimuot kahang Ginoo og usbon ang iyang balaod asa may labaw. Labaw ang Dios oy. Labaw ang Dios sa simbahan. Kinahanglan ko nag-angkon tang atong relihiyon iyas Ginoo. Musunod ta sa sugos Ginoo. Kay kusog ra bata mangadsi nga matuman ang iyang pagbuot diresyota maygon sa langit. Unya mosupak di ang simbahan. Imbes mo tudlo ang simbahan Sabado ang atong bantayan igpapahulay kay di ni mausab ingos Ginoo. Oy, ang atong nabasa gibalhin ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. Nya mosunod gyapon ka simbahan nga nagbalhin asa may imong sundon. Ang Dios nga wa balhin na igpapahulay og ang tao nga nagsulti nga Domingo na igpapahulay. Asa may itong sundon? Kanya kusog tong maingon, unang dakong sugo higugmaon ng Dios labaw sa tanan. O gihigugma na to ang Dios labaw sa tanan, sundo na to ang Ginoo higala. Bantayan na to ang adlaw Sabado sugos Ginoo. Dito itong basahon ang pag-angkon mga higala. Sa atong mabasa sa Catholic Priest, mga Katolik ni nga mga basahon. Catholic Priest, Sydney, Australia, August 1900. Muni atong mabasa. Sunday is a Catholic institution. Tiyaw mo na ha? Ang Domingo, balaod reginis Katoliko. From beginning to the end of Scripture, there is not a single passage that warrants the transfer of the weekly public worship from the last day of the week to the first. Klaro kayo. Gikan sa sinugdanan sa Biblia hantod sa katapusan watay usa ka buok pamahayag nga nagtugot nga atong balhinon ang sinimana nga publiko nga pagsimba gikan sa katapusang adlaw sa simana ngadto sa unang adlaw simana. Wa di ay pagtugot sa Biblia. Sa ito pa nagbuot-buot lang og balhin ang simbahan nga wa tuguna, wa suguas Ginoo. Ang tao na nagbuot-buot og balhin na ay iyas Ginoo o niya unsay nahitabo atong tanaw sunahan misuon pong ubang Kristiyanos. Ingon din niyo si Father Bade, si Priest Bade, Bade, iya yung report og sa Elizabeth Engineers o niya niadtong gula niadtong Marso 18, 1903. Ingon siya din niyo, labing maayo nga atong pahinumduman ang Presbyterians, mga Baptist, mga Metodista, og tanang Kristiyanos nga ang Biblia wa gyud magsuportar kanila bisan diin silang pagbantay sa Domingo. Ang Domingo balaod lamang sa Roman Catholic Church og ang bisan kinsa nga nagbantay sa adlaw Domingo ang ilang gisunod ang balaod sa Romano Katoliko.
Tuwa mo na giangkon sa Catholic Church, ilang gipahinuduman ang tanang Kristiyanos na ang Biblia wa mag-support sa pagbantay sa adlaw Domingo higala. O ang bisan kinsa nagbantay sa adlaw Domingo, ingon sila ang gisunod ang Roman Catholic Church, dili ang Bible. Okay, salamat sa iyong pagtubay. Wa na magintay tayo mahigala, may abot man ang kinutuban sa atong panahon. Sa dili pa nato hingpit tapuson ang ato nga programa karong buntaga. Ani ang atong theme song. Okay, mag-ampot ha. Amahan mo nas kitasan sa malangit. Salamat o Diyos sa imong pagpakig-uban kanamo karong buntaga. Panalangin ni ang mga informasyon sa iyong mga pulong. Hinaot pa magpabilin kinibuhi sa panunduman. Magagiya kanamo tanan painuniya kanimo. Lauman na mo, nagkalagdungog kanamo, kinamisalig sa ngalan sa Kristo ng Manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa Tulumanon, sa kini, ang mayong balita, o